Brad Sok, si San Juan Bautista, lalang ba siya sa Espiritu Santo? Kay tiguwang naman si Santa Isabel. Palihog kog patin-aw, Brad Sok. Ang atong simbahan nagtudlo nga dili siya lalang sa Espiritu Santo. Duna siya ay amahan o ginahan, nga mao si Santa Isabel, San Zacarias, o tungod niya na ang simbahan nagtudlo kanato sa makanunay, kanunayon, nga ang gitawag og lalang Espiritu Santo mao pagkatao ni Jesus, mala sa San Mateo 1, 16, 18 ngadto 19, nga gipanganak ni Maria si Jesus dili sa tawhanon nga panag ipon, kundili sa gahom sa Espiritu Santo na namkon siya nga wa hilabti og lalaki. Siya ra si Santa Maria ang gipurong-purungan niya ng gingon nga lalang Espiritu Santo na tao kaniya. Kamo si Jesus, San Juan Bautista, dunay amahan og inahan. So ni modo dili to lalang sa Espiritu Santo. By the way, ang duna day katong pangutana ganina, Carlo, nga duna to'y gilugpit nga pangutana nga kanang pamisa ba nga muhatag matag kwartas pare, mao ba nay bayad sa misa, bayad sa sakramento? Ang tubag, dili, kay ang santos nga misa usa man ka sakramento. Matud pa ni San Pedro, dili mapalit og sapi ang himaya sa Dios, naa sa Buhat 8:20. Pero dunay practice pa lang kasulatan, hibaw-an nato sa 2 Macabeo 12 43, kapitulo 12 tudling 43 ngadto 46. Si Macabeo, general, matinuhoon og Dios ug nakabantay siya sa mga ginsakupan, mga sundao nga nangamatay sa gira uban ang hugot nga pagtuo, pero na dani sila sa ginganlan og mga panagang, mga pagampo nga panagang, nga nagtuo si Macabeo nga kini dili angay sa hugot nga pagtuo sa Dios, pero di siya magtuo nga kini dakong sala nga nakabugto sa iyang mga kasundaluhan sa pagtuo sa Dios. Mao na nga human ini si Judas Macabeo nagtigom, iyang gikolekta, katigom siya 12,000 ka drakma nga salapi. Og iyang ipadahang adto sa templo sa Jerusalem ug giatubang niya ang mga saserdote kon pare og iyang gihatag salapi nga mo'y silbi suhol sa mga pare sa paghimo sa mga sakripisyo. Kay ilang mga halad niadto mga palitunon man nga mga karnero ug mga baka. Og dayon gisumbayan, kay tinuray kun wa pa'y pagkabanhaw, way kapuslanan ang pagampo alang sa nangamatay. Pero tungod sa kapagtuo nga duna may pagkabanhaw gisgutan sa santos nga kasulatan, balaan o makaluwas ang pagampo para sa nangamatay aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. So duha ka akto nga atong makita dinhi: ang pagtigom ni Judas Macabeo ug salapi nga iyang gihatag sa mga saserdote para maggamit ug mapalit ang mga halad kaniadtong gigamit nila nga mao mga baka o karnero. So gigamit, gamit yapon og salapi. Pero ang mahinungdanon mao ang pag-ampo para sa nangamatay. Nga kung tinuray kung way pagkabanhaw, way kapuslanan ang pag-ampo para sa nangamatay. Kay duna may pagkabanhaw, balaanon ug makaluwas ang pag-ampo para sa nangamatay. Di naman nato iampo itong mga kalag sa langit kay luwas naman. Di na sa nato matabangag ampo katong mga kalag sa impierno kay wa man to'y kaluwasan. Di modo na ay indication of truth nga duna diay kahimtang o dapit nga dili langit, dili sa impierno, nga makaag na diha matabangan sa atong mga pagampo. O kanang atong paghalad og misa, mao na ang ingno nato tumong og tuyo nga sa atong pagpangaliya pinagi sa pagpanguo sa pare sa halad sa santos nga misa makatabang sa kalag sa purgatorio. Ug kanang salapi nga atong gihatag, suhol na sa kahago ug sa buluhaton sa ministro. Naa pa na sa Biblia na, na sa Numeros 18, 21, kama 31, kay mga pari nga nagalagad sa templo, takos og angay sa suhol sa kahago silang gibuhaton sa templo. So, biblical pulos. Kanang salaping gihatag nato sa pare, usa day suhol sa kahago sa mga nag-alagad sa ministry sud sa templo sa Dios. Unya sa Dos Macabeo, balaanon ng makaluwas ang pagampo para sa nangamatay. Wa man ay kapuslanan. Useless man ang sultiha kung langit ra impierno. Kay taas tuas langit, di naman na nato yampo kay luwas naman. Ang kalag sa impierno, di na naman to maligwatan og pagampo kay ang ilang kastigo eterno man, way katapusan. So the indicate indicative truths nga duna di dapit o kahimtang nga makalag katabangan pa. We call it linisanan o purgatorio. Daghang salamat.